The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Timothy 4:7, I have fought the good fight. I have finished the course. I have kept the faith. In the future there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award to me on that day, and not only to me, but also to all who have loved his appearing. Matthew 15:8. This people honors me with their lips, but their heart is far from me. And they worship me in vain, teaching as doctrines the commandments of men. Ephesians 6:11, put on the full armor of God, so that you may be able to stand against the schemes of the devil. Ephesians 6:8, what is done for Christ in this life will be rewarded in the life to come. Ephesians 6:1-12, for our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the powers, against the world forces of this darkness, against the spiritual forces of wickedness in the heavenly places. James 1:14, but each one is tempted when he is carried away and enticed by his own lust. Mark 9:23, then Jesus said to him, if you are able, all things are possible for the one who believes. John 14:21-23, the person who has my commandments and obeys them is the one who loves me. The one who loves me will be loved by my Father, and I will love him and will reveal myself to him. Romans 6:15, what then? Shall we sin? Because we are not under the law, but under grace? God forbid. Verse 16, know ye not that whom ye yield yourselves servants to obey, his servants ye are to whom ye obey, whether of sin unto death, or of obedience unto righteousness. Verse 17, but God be thanked, that ye were the servants of sin, but ye have obeyed from the heart that form of doctrine which was delivered you. Verse 18, being then made free from sin, ye became the servants of righteousness. Before we start, sa atong Bible study nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kalag. Kung nanaba kita'y mga sala. Kini maong mga sala kung dili nato isugid nga sa tubangan sa Diyos Kamahan, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Diyos. Busa, aron kini matangtang, mapapas. Let us use the principle of 1 John 1:9, which is the recovery technique or rebound technique. Let us flush out all sins nga atong nahimo ning adlaw. Sa labas sa hunahuna, sa labas sa dila, sa labas sa buhat. Kay kini, gikinahanglan nga atong isugid. Musa, ang 1 John 1:9 nagaingon sa in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Well, alang kanimo dili magtutuo, ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi isugid nimo ang imong pagsalig, pagtuo kang Ginoong Jesucristo. This is God's mandate
or as His provision nga imong dawaton, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31. Way laing manluwas si Ginoong Hesukristo ra. Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa sa hilom, magandamtas tungkaw kalingon. Let us pray. Magampot, Amahan namong langit nun, salamat sa tanang grasya nga nagalihok sa among kinabuhi bisan panining imong padayon pa sa among kinabuhi. Imo pa kaming gipalahutay hangtod ni gayon na kini umikan lamang sa among gugma kaluoy imong grasya. Dili gani kami takos nga mabuhi pa. Kapanang imong plano sa among kinabuhi nagapadayon paman busa. Salamat nining among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Agi kinigtuman sa imong mando. To grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Salamat nining grasya nga pagtuon sa imong mga pulong. Kinagis pagtudlo ka namang balang Espiritu Santo, who is the only teacher of truth. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga suki na atong mga higala o atong mga igsoon niya ni Kristo atong fellow believers. Welcome na usab nining atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pa kita magadupot ning atong tun-anan nga giuluhan og developing divine viewpoint. Okay, una sa tanan, just to refresh our mind, kita mga magtutuo ni atong higayon nga atong na sawa pa ta maluwas. Nakadungog kita sa maayong balita sa kaluwasan. Okay? We heard the gospel. There's only one gospel, ang labing tinuod. The gospel is, ana na tumabase diya sa mga buhat kapitulo 16, versikulo 31, nga nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Kaya ang kaluwasan, pinagim lamang sa pagtuo, lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Mao ka na gipahiluna sa Dios, mao ka na giandam sa Dios, gitagana sa Dios kanatong mga kaliwat sa tao, tanan. This is for everybody. Naranas tao mo dawat ba siya o mo salikway? See? So kita nga mi dawat, mi tuo niini, then mao kini ang mga benefits nga atong nadawat. We received these benefits when we used our faith on the Lord Jesus Christ. We put our faith on Him. Diha. Mao kini ang gihatag, gisangkap sa Dios na kanato, na dugtong nahiusa kita kang Ginoong Hesukristo hangtod sa kangturan, pinaagi kini sa pagbautismo kanato sa balaang Espiritu Santo. O niya, gawas pa niya na nakadawat kita og kapatan ka mga butang irrevocable, dili na mabakwi kining mga butang. Number 3, nga kita na matarong na. O gawas pa kita gisuluban o giisipan sa pagamatarong sa Dios. Dili na kita hinukman kung tanawon kita sa Dios kamahan, kung dili na matarong na. Gawas pa niya na giatagan kita sa kinabuhing wala na'y katapusan. Eternal life was imputed to us. Ang atungan, gisuwat na dayon dito sa Lamb's Book of Eternal Life. Dili na mapapas, dili na gawas pa niya na nahimo kitang anak sa Dios. Nahimo kitang mga sakop sa harianong panimalay sa Dios. Kita nahimong magtutuo, Kristohanon, nang tao na pag-usap,
born again. O ang atong appointment with judgment, gikansilar na, gipapas na. And then, unsa, kita gilukat sa mahal nga dugo ni Ginoong Hesukristo. Mao ni ang mga benefits, pipila lamang kini. Labihas kadaghan. So, we are now believers. Nasakop na kita sa arianong panimalay sa Diyos o kita tagalangit na. Dili na taga dinhi sa kalibutan. Langyaw na lang tanini. Nagabiyahe na lang kita nini. Kalibutan na. Kaya kining kalibutan na dumala man sa nagunang kaaway sa Diyos nga si Satanas nga kanhi Lucifer. Siya ay nagdumala nini. Ang mga sistema nining kalibutan na iyaha. So, mo na igingon nga we are in this world but we are not of this world. Dili na naman tataga dinhi. So, mo kini ang mga butang nga hinumduman nato ingon nga mga magtotoo. Now, kana lamang ang atong paghiusan na kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas. Hangtod na lang pagkadugtong paghiusan na to. And mao na ang naga pasiguro kanato sa atong kaugmaon. Eternal security. Og no problems, no worries, no sins, no miseries, no arrogance can remove nato from the grace of God. Wala na. Wala na makatungtong. Nobody, wala na makatangtang, wala na kanang laksi. Nobody can pluck us out from the hand of God. Kaya ang Espiritu Santo gawas pa nini, nagapuyo na sa atong lawas. Gani ang mga sakop, tulo ka sakop sa balang Trinidad, niya kanato, nagapuyo nining atong lawas. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. See? Nakining mga butanga, angay natong hinumduman, no niya kung pahinumdum nimo. Now, ana na kita'y kumpleto, hingpit ng mga balaang kasulatan, completed canon of scriptures, na ay rebound, na ay edification complex of the soul, na ay gisangkam sa Diyos nga gitawag nato o gap, grace apparatus for perception, na tay divine dynasphere, na tay panginabuhing espirituhanon nga dili kasagaran. It is sophisticated, unique, fantastic, fabulous spiritual life, which is the Christian way of life. And ato naman i-define kung saan yung Christian way of life. It is a supernatural life. Supernatural kind of life. And as such, kay supernatural man, it requires a supernatural way of execution. Sumo ni nga itong ipangtunan nga mga doktrina, nga mga paagi, unsaon na ito pagtuman, nining espirituhan ng panghinabuhi, which is the supernatural way of life. Mao na, atong giduputan kining atong uluhan nga, developing divine viewpoint, kining atong ipangtunan mga Diyos nun maning mga pangunahuna. Unya, gawas pa niya na natay labihas kadaghan nga mga doktrina. Kaya naay doktrina sa 3 spiritual skills: spiritual self-esteem, spiritual autonomy, spiritual maturity. Natay doktrina sa otoridad, the doctrine of authority, the doctrine of capacity, katakos, o God's 10 problem-solving devices. Pagsangkap kini sa Diyos kanato. And then, itong gitunan ang bahin sa protokol nga plano sa Diyos. Kini nga itong ipangtunan. Bahin na kini. That's part of the protocol plan of God. And we have already defined what this protocol plan of God is. It is,
a right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way, labaw ng wrong. Right? Only a right thing done in a right way is right. And besides, kining protocol nga plano sa Dios is defined as a problem identifier, problem anticipator, problem preventer, and problem solver. So, mao na nga gipainumduman lang ka nini mga butang nga kinahanglan natong naunaon ug nga kita niya naman nagapuyo nining kalibutan na nga gidumala lagi ni Satanas. Di agita mismo sa iyang teritoryo. O dunay duhaman ka dapit. Duha ka dapit. 2 places or spheres nga atong kapilian na cosmic dynassphere ug naapoy unsa divine dynassphere which is operational. So kung mopili ta sa cosmic dynassphere na kita masud gyud dayon sa relihiyon. Kay mao man ni ang lugot inunta di ace trump ni Satanas ang relihiyon. Kung ikaw Kristohanon masud sa relihiyon, then you will be the most miserable person in the entire world. Kay unsa man, the worst thing that can happen to a believer is when he is in religion and he believes what religion teaches. That's the worst thing that could happen to him. Nya, ato naman ang nahibawan nga ang Christianity is not a religion or vice versa. O mao na nga kining Biblia mao ra gyud ang atong duputan. Mao gini atong tinubdan sa atong gipangtun-an. This is the only source. Only the Bible in its true dogmatic meaning distinguishes whether we are in religion or in Christianity. Mao ra magtudlo kanato. The discerning power is given to a believer who is positive to the Word of God. Kung nahibawon ta nga ang relihiyon, bahin kini sa cosmic dynassphere ni Satanas. Religion is man doing the work. Siya gyud na ning kamot. Seeking God's approval or approbation. You see? Mo na lihok sa relihiyon. Whereas Christianity is God doing the work, seeking man. You see? Siya ang nagpangita sa tao, nagasangkap sa tao. The Lord Jesus Christ seeking man's faith on Him, being the only Savior and God. You see? Kaya naibaw naman ta review gyapon ng atong hisgutan. Paglabas gyapon sa itong panunduman nga ang relihiyon usa ka pundok lamang. It's an organization with a system of works. Kaya ang emphasis yun ni ining relihiyon, emosyon, pagbati, mao yun ilang pagkadakaan. Nga kung dili ka mo bati o pagka-espiritual, dili ka espiritual. Mo na. So, nanangdaan niya na, kasayop na niya na. Wala matunong sa pulong sa Diyos. Samtang ang Christianity, relasyon man ni. Kining Kristyanismo, relasyon. Tali sa Diyos o sa tao. It is an organism. Organismo. Body. A body of living members. Nga diin si Ginoong Jesucristo, mao ang Pangulo. Ang ulo. Not anybody, but only the Lord Jesus Christ is the head. The members themselves are called church, ecclesia, nga nagkaulugan og the called out ones, mga tinawag, or the body of Christ. Now, ang emphasia niya is ang atong hunahuna. Kaya ang labing tinuod ang paagi sa Christianity, the Christian way of life
is a mental attitude life niya sa tuna-una. So, susyain mo ko galing. Examine yourself whether you are in religion or in Christianity. Okay? Now, sa laing bahin, niya punto nga akong dadon diya kanimo, no? Nga kitang mga magtotoo. When we have some difficulties karon, magtotoo naman ta, niya pumantan ni kalibutan lalagi, labi na kay gidumala ni Satanas. Nagyod tayo mga kalisod, na mga kabilinggan, na mga kapait, mga pagpiit, na mga katalagman. Most often resort to pray and ask for God's miracles. Moro ba yun ay sagad nga itong kanang buhaton? Sa iyo, proba ni. So, akong malikon, kitang mga magtotoo, sa diha nga maka kanang sugat kita, makatagbo kita mga kalisdanan, lagi mga kapait, mga pagpiit, mga katalagman, mga sanang kalisdanan, sayop ang atong pag-ampo o mangayo taong unsa milagro ikan sa Diyos sayop. Si Pablo, hinumdum ka si Pablo, dinha siya gitawag o kanang tunok sa iyang lawas. He had the thorn in the flesh. Now, katuor ba siya mo ampo? He prayed 3 times. Nga tangtangon nung takono sa Dios katong maong thorn in the flesh. Apa nun sa may tubag sa Dios? May tubag ang Dios ni Pablo? No, dili Pablo. Ang sa may isulti ginoon sa Dios. Ang akong grasya igo na kanimo, Pablo. My grace is sufficient for thee. Na 2 Corinto 12:9. So, of course, magampo man ta adlaw-adlaw. We pray day after day after day. We have to pray without ceasing. Mangani na nasa 1 Tesalonica 5:17. Now, ang tanang mga kalisdanan na arabay kanang hinungdan niya na. All difficulties have reasons, right? Na ay kanang tuyo niya na. They all come from God's omnipotence and His justice. Gikan kini sa iyang labong makagagahom o sa iyang hustisya. O nasayo na ta nga usara yun na makabuhat og milagro o kana mo ang Diyos. Only God can perform miracles. So, ayaw paglaom niya na. Hope on God's Word. Inay, kanang nagalaom kag naay milagro mo ambot sa mo ginam. No. Get Bible doctrine. That can make the real miracle. Sabot ka? Mo na tinuod yung milagro. Well, it's true. Miracles are part of God's plan. Tinuod na. But they are just temporary. He always has a reason. Nagyoy kanang tuyo ang Diyos ko na kay kalisdanan sa mong kinabuhi. Si Ginoong Jesucristo did not perform miracles all the time. He did them by categories. Every category, not all categories po. Si Ginoong Jesucristo did not perform them to relieve pain. Nga mahatagan sila galibyo sa ilang gibati baron nga naay sakit o naay kanang gipangbati, balatian, but unsa man gyud ang iyang tuyo sa perform niya mga milagro to show his credentials ingon nga Mesiyas mo tuyo. Now, sa diha nga dili ka maka sugakod pagtagbog mga suliran. Unbelievers will see you handle them
with ease. Tanahon ra ba ka? Panidaan ra ba ka sa mga di magtotoo? O naa kay suliran sa kinabuhi niya imong atubangon ka na? Maniid na sila nimo. Unsaon nimo pag kanang sagubang niya ng maong suliran. Maunay imong saksi. That is your witness. And that could start evangelism. Sabot ka? Mauna, ang may sinugdanan mo ni pagganoy na nimo nga nanay panahon nimo sa pagsangyaw. Now, natural. Duha man ka klase ang pagsangyaw. Pagsangyaw pinagi sa imong baba o pagsangyaw pinagi sa imong kinabuhi. You see? The effect of your spiritual life. Ang epekto. Ang mga katauhan nga nagalibot nimo, people around you, na tingali sila spark of positive volition. Kaya anha man nila makita, lahi lagi siya, no? Di man siya matarantar kung na yung mga suliran sa iyang kinabuhi. Relax man lang. Amiagod na siya. Nawa, mau ka na. Pagpakita na sa imong unsa baruganan. That is a witness. So, mo na sugdanan sa imong paghatag sa Dios nimo kay gayunan sa pagsangyaw. Now, so balik ta niya itong pagampo alang milagro. Balik ta na kay di tingali nimo imong una nga di nimo makaya ang imong sakit una ay alantuson. Ayaw pagampo o milagro. That is pointless. Now, kaya kasulbaran sa kinabuhi, dili pinagig mga milagro. Dili. Miracles do not let you move an inch sa imong espiritual ng kinabuhi. Dili. A miracle is just a temporary relief. Sabtagi na. Temporary yun na. Renovated mind is the real solution to your problem. Renovated. Pag binag-o na, nga pauna-una. Now, Pilipos 4:11 nagingon, not that I speak from wants, for I have learned to be content whatever the circumstances. Kini naghisgot na niyo pagkakuntinto. Na bitaw na sa Hebreanon 13:5, contentment. Okay? Pagkakontento. Ning kanang nakasinati ka ba niini? Imong pagkakontentos kinabuhi. Kay kini kong pagkakontinto, bertod ka na. So, si Pablo, balik ratang Pablo, naghatag na to sa tukma yung solusyon ngadto sa mga problema or situations. Unsa man ang real solution to problems and situations nga gipakita kan ni Pablo kanato. Spiritual growth. Saturated and renovated mind with Bible doctrine. Na, espiritual ang pagtubo. Mao man ang atong tumong ingon nga mga magtotoo. So akong balikon, we do not pray for anything that's out of God's plan. Okay? We pray because we are spiritual. Not we are spiritual because we pray. Na, kita ni mo na. Akong balikon, magampo ta tungod kay kita espirituhanon. Dili kay espirituhanon ta tungod kay nagampo ta. No. Ang suliran ko ni mo kini. You do not know God's plan. Mao na suliran. Wa kay alamag. Kay ngano man. Ngano man wa kay alamag sa plano sa Dios. Ha? Mangutan ako nimo ngano man. Wa mo kay alamag, wa man kay kalibutan. Bahin sa plano sa Dios. Tubag tungod kay negatibo ka man. Wa man kay gana. Wa man kay kadasig, wa man kay kainit, wa kay kanang desire, tinguha nga mutuon sa pulong sa Dios aron
magkakat-on ka o mao na imong tuuhan o imong barugan sa imong kinabuhi. Mao na, wa kay lamag bahin sa plano sa Dios. Pareha ra na sa impalit lagi og appliance nga wa man siya basa-basa sa instruction manual unsaon paggamit. Na dili siya mo enjoy. Yan ang spirit kanang iyang gipalit nga appliance. TV ba ron, o sa radio ba ron, o computer ba ron, o unsa pa diya. Unsa man yung pag-enjoy. Huwag kay pagbasa. Huwag kay pagbasa. Huwag kay alamag. So mo na sa kinabuhi atong gitandi na. Huwag kay paagi nga nakatunan gikan sa Dios. Kaya naman na anaraman na ito magkatunay diha sa pagtuon sa pulong sa Dios. You see? So, there are so many doctrines sa pulong sa Diyos nga itong tunan. Dili ni mahurot o dili ni mahuman. Kuhaon na lang ta sa Diyos ni kalibutan na di pa mahuman. Gani na bersikulo diya sa pulong sa Diyos nga nag-ingon nga kung isuwat pa ang tanan nga kanang nahitabo ni Ginoong Kristo dinhi sa pag-anhi niya unang pag-anhi, first advent, dili masuod sa Biblia, dili masuod sa tibuok kalibutan, tibuok universo kun ato isuwat ang tanan. You see? So kung ikaw humanan kini nga atong pagtuon kadaghang mga doctrinal rationals. Ang doctrinal rationals are attitude sama sa spiritual self-esteem, spiritual adulthood, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, grace orientation, doctrinal orientation. Tanan. You see? Ihemplo lang na. So, gikinahanglan nga itong mailahan ang plano sa Diyos pinagi sa pag-usab sa itong una-una. Let us renovate our mind. Pinagi sa una-una ni Kristo. 1 Corinto 2:16 na. You see? Atong pulihan ng atong mga tawhanon, mga dautang nga panguna-una. Kalibutan tawhanon, mga dautan, evil thoughts. Renovate. Renew our mind. Mao ni atong ginabuhat adlaw-adlaw. Now, ang sekreto, the open secret sa espirituanong kinabuhi, mao ang imong pagka masigihon, makanunayon, malahutayon sa imong espirituhanon nga pagbuylo. Mao man ni atong paghubad na ito sa Binisaya, kanang spiritual momentum. Actually, ang spiritual momentum is spiritual growth. Pagtubo ng espirituhanon. Now, diya sa versikulo 11, diya sa Pilipos 4, nag-ingon, for I am content in whatever state I am, therewith to be content. Na, pagkakontento. Ang pagkakontento ni Pablo, Apostol Pablo, did not just happen quickly. It progressively happened. Anam-anam. You see? Anam-anam. Hinay-hinay. Basta kanunay. Mao nag-ingon mga sinultihan sa Binisaya. As you progress in your spiritual life, you can have it gradually. So ang nasinati ni Pablo bahin sa pagkakontento, ato usab nga masinati. Paul's experience of contentment can be acquired by us. How? By growing up spiritually, renovating our thinking with Christ's mind. 1 Corinthians 2:16. Kini nga itong ipangtunan, mao ni huna-huna ni Kristo. Basig nakalimot ka. Now, mali ito, giingon diya sa Pilipos 4:12 nga, I know how to get along in adversity or in prosperity. I have learned. Na diha.
Kini atong ipangtunan, kaayuhan ra nato ni. So, I have learned the secret. Actually, it's not a secret. Kay, ang tinuod, mystery doctrine, kini atong ipangtunan, tinago. But it is God's open secret for every believer. Open secret. Bukas nga unsa tinago ingnon lang nato Bisaya. Kay kini atong ipangtunan mystery doctrines ni sa church age. Verse 13 diha gihapon mong libro. I can do all things through Christ who strengthens me. Asa man na? Philippians unsa 4:13. Now, dili ra ba ni positive thinking only? Basig mo ingon ka. It's God's comfort, endurance, and encouragement. Iyan sa Diyos. So, 1 Peter 5:10, nag-ingon po dan, after you have suffered for a little while, will Himself restore you and to perfect you, to make you strong, to make you firm, to make you steadfast. Read and understand it very well. Sabtag na. 1 Pedro 5:10. Akong balikon sa pagbasa. And after you have suffered for a little while, will Himself restore you and to perfect you. Pag hingpit kanimo, to make you strong. Pag ligon kanimo, to make you firm. Pag malakutayo nimo, and to make you steadfast. Pagkalig-on yun, dili matarong. So, be content with what you now have. Hebrehanon 13:5. Isuwat ng bersikulo. Hebrews chapter 13 verse 5. Be content with what you now have. Kay bertud kining, Kristohanong bertud kining pagkakontento. It is a byproduct of spiritual maturity, pinagi sa imo pagkamalahutayon, makanunayon, masigihon, nga tuon, pagkatuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos imong kinabuhi. By the use of your problem-solving devices, metabolize Bible doctrine, sa spiritual self-esteem, etc. Mao ni ato ni padayon ugma kidaghan pa tao baga tukion bahin ining atong how to develop divine viewpoint. Magampota. Let us bow down our heads tining higayuna, and with your heads bowed and your eyes closed, we are going to close our Bible study today, directed toward those who are without Christ, without hope, without eternal life. Now, this is a moment in your life. No matter what you think, no matter what you believe, it's a moment of consideration. It's a moment to put everything else out of your mind and think. Una-una, ang persona ni Ginoong Jesucristo. Unsa may buti ba sabot ni ini? Unsa man gyud ang Kristyanismo? Ang Kristyanismo mao si Kristo. Relasyon kini ngadto sa Dios pinagi kang Kristo. And there's only one way to have that relationship, as the scripture says. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Well, tingali mo yung how about ang pagbuhat? Works? All the works you can do have nothing to do with your relationship with God. Nga naman, tungod kay ikaw makasasala. Tungod kay dili makahingpit as God is perfect. Tungod kay ang iyang pagkamatarong, iyang isalikway ang dili pagkamatarong. O ikaw kay dili man matarong, no matter how many good deeds you do, na diha mo sud bahin ni Ginoong Jesucristo.
mugmao ka na unsa kabililhon ka mahinungdanon ni Ginoong Hesukristo. Kay siya lamang ang makapresentar kanimo nga way sala before God. How does He do that? Miadto siya sa cross. Nagpakamatay siya dito tungod sa imong mga sala. Maura to ang hinungdan. Miadto siya sa cross to die. Pagpakamatay tungod kanimo. Pagpakamatay sa matag sakop sa kaliwatan sa tao. Wa niya panumbalinga kung mutuo ba ang tao o dili. He died for them. Mao kanay grasya sa Dios. His absolute grace. Naman sa may buta-sabot na itong pagpakamatay niya, alang nga nato. Kini nagpasabot, nga samtang siya nagabitay dito sa krus, ang Diyos nga mahan mi dakdak kaniya, tanan, mi bubo ang sa tanang mga sala nato, natong mga katawan, nga tukang Jesucristo. Og sige na si Kristo, mo'y mi dawat niya itong tanan natong mga sala, upon Himself. Og yan itong pagbuhat niya ito, iyang gibayra ng atong utang sa sala. Kaya waman tayo lagi ikabayad. Mao kadto nga ang panahon nga gisangkap sa Dios nga kaluwasan ngadto sa kaliwatan sa tao. Muna, this is God's stimulus to everybody. Why exempted? Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. So nini gayo na panahon nimo karon paghimo og desisyon, labing manudang desisyon nga imo mabuhat sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluwas. Busa settle your eternal future by making that important decision. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Magampo ta. Amahan na mong langit doon, salamat sa imong grasya, nga mong tun-an o nga mong ipahimusla ni ining adlaw. Salamat ni nga mong Bible study. Pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Nagampo kami nga kinimahimong tang panalangin sa among kinabuhi. Dada kami pagbalik ugma dinhi, ro kami makapadayon sa among spiritual momentum kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.